Ha, magkita taon niya? Asa. Sige. Oo, na lang. Kay ako amo ba? Manangit ako sa amo ba? Oo, sige. Kung saan oras? Alas 4 na lang. Pagtarong ba? Ikaw dyan, Alex ba? Madyo kabuangan ha? Medyo ka sa ko, Alex ay. Ha? Sige. Oo. Sige, unya alas 7, matulog niya. Ha? Alas 12? Sige, alas 12. Sige. Ay! Diyos naman. Ay! May nag-text, uy. Oh! Hello, Manang! Oh! Unsa? Si Papa patay na? Kuy, Diyos ko, Lord! Oo, mulik ko, ugma. Oh, sige, mulik ko. Ha? Oh, amo, manang kasong amo. Sige. Diyos ko, ambas ko rin. Oh, sige. Papa, di patay na. Ha? Patay na yung Papa. Di, magmas, dahil, ti. Ako tawagan si Sheila. Tawagan sa ka dali. Bablo ko ba nga ako dito sa kuan? Hello, She. Nakaulit na ako dali, She. Kasi Papa wala na manggod. Oh, sige. Sige, salamat, si. Magmasa dahil ko, kaya naman dahil COVID-19 din ka. Meron maniguro tadaan kaya kasi di COVID-19. Papa. Akong amahan! Pa! Pa! Oh, mahal! Ma, wala na dun si Papa, ma. Sama na to. Mga ginaginabuhi sa tao. Atay man yun. Pero si Papa pa man, uy. Wala man lang ko niya ipaabot. Nanikamot na trabaho gani ko, no? Para sa imuha ni Papa. Tapos wala ko niya gihulat. Sana lagi ganito ka. Hindi lang pa, magpinabangay sama para sa tuwa.